number 6. Ang katalagman sa dili makadawat sa ikaduhang kinabuhi nga walay katapusan, labi pa ka malagayaon gayud. Itiri kini nagapasabot nga siya dili makaangkon sa mga sunod. Dili siya makasulod sa bag-ong syudad nga Jerusalem didto sa bag-ong yuta. Revelation chapter 21 verse 24, o jump sa verse 27, o sa Revelation 22 verse 14. Dili siya makakaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi, dahon lamang niini ang iyahang makaon. Bugna kapitulo 2 versikulo 7 o Bugna kapitulo 22 versikulo 2, jump kini sa versikulo 14. Ang pulong healing of the nations gikan sa pulong terapia number 23-22 sa mao Greek, og nagpasabot og kaayuhan og panimalay. Og kay wala na may kasakit dito sa bag-ong yuta, kini nagpasabot ngadto sa panimalay sa mga kanasuran. Sa ato pa, ang dahon sa kinabuhi mao'y alang sa mga panimalay sa mga kanasuran. So mo ni ang kamaturan higala igsoon. Ikatulo, dili siya makaangkon sa labing maayong pagkabanhaw, kundi sa pagkabanhaw ngadto sa walay katapusang kaulawan. Daniel chapter 12 verse 2, 1 Corinthians chapter 15 verse 40 down to verse 42. Number 4, at tuod sila sa bag-ong yuta, kadtong igo lamang naluwas ingon man ang mga dili matinumanon apan wala sa sulod sa syudad. Bugna kapitulo 21 versikulo 24. Ikalima, pagaharian sila sulod sa 1,000 ka tuig o sa walay katapusan. Matud pa din sa Bugna chapter 20 o chapter 22. Mga kaigsunan na ikaunom, muagi sila sa kapungot sa Dios dinhi sa yuta, na kini ginatawag usab nga gihina kon outer darkness, nga mao ang 44 anihap ka bulan tapos si Antikristo. Romans chapter 2 verse 8 and Matthew chapter 5 verse 22, mag-jump sa 29 up to verse 30. O Matthew chapter 10 verse 28 o uban pa nga mga referensya. Apan ang ikot niini mulungtad ngadto sa walay katapusan, kay ang tanan nga nakasinati niini wala nay kahigayunan nga matuboy pa. Everlasting shame and contempt, or everlasting destruction, according to Daniel chapter 12 verse 2 and 2 Thessalonians chapter 1 verse 8 down to verse 9. So muna ang kamatuoran ni Kalay Gison.